Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ng atong panano, kumusta? So karon day atong ipadayon ang laing sumpay ng Soberano no, nga sinuwat ni Francis Aliaga Esparo. O shout out to yung tanan. Daghang kayong salamat mo sa inyong pagpanunayon, pagpaminaw no, pagpabaypay sa aking pang-upload ng mga sugilanon, magikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Huwag tayo ko subscribe sa aking YouTube channel para malapitayin ninyo no, kung nako'y bagong i-upload ng mga sumpay o bagong drama. Salamat tayo no, paminaw. Karon dito maglangan niya ang laing sumpay ng Tigulano na sinuwat ni Francis Aliaga Esparo. Idol. Niya, dawata, bahin sa basura. Salamat, sir. Imo, dawata, Salamat, sir. napaning imo, ang nagda sa pambot. Asa ang mga isda? Nara, sir. Kinahanglan nga kabutangan ka na og asin para dili mabaho. Okay. Diyan na ang mga asin nga isuksok ninyo puli sa tinai sa mga isda. Ang puting asin. Yes, sir. May tao. Ang ito mag-arpas. Search the area. Pagdali. Yes, sir. Yes, sir. Kung si kinsa ka man nga nakasurd sa kong hideout, bato-bato ang kasadagat. Marong! Marong! Huh? Nakakita kang tao. O siya, tao? Samsam sa gamitin mi. Tunay kalit kabihag sa luyos sa mong gimitingan. Mi mando, sir. Naipasos. May nakita ka. Habang ko nakita. Siguro ka ba? Siguro ko. Balik ko na mo, sir. May tao ko lang. Si Atina. Ang bata ng babae. Asa naman to? Babalik ko na ko. Sir! Oh, unsa na resulta, ha? May nakita mo? Wala man, sir. Oh, May nakita, sir, may. kita. Pero katong babae nga nagsuloy-suloy ka kanina. Oh, di na niya makita eh. Dito naman to sa cottage nga inyong saan. Saluyo, huwag ba ka mo nakita? Wow, may nakita. Oh, unsay gibuhat ni Atina? Atina niya pangalan to, sir. Atina, Sige na ba itong gunit siyang cellphone? Unang nag-Facebook. okay. Iwaso na to ang meeting. Tawagan sila. Yes, sir. Nagaras ka rin akong bitiis na. Pero okay na. Guy, Manong, ngano? nakita ko ni mo. Diin ka man. Ha? Ay, diyan ako sa CR nung. Oh, mauba. Nanghinaw-naw ra ko. Oh, di ay ba? Nangita di ka na ko? Oo. Kahit malagod kang nawa. Walang tingali ka nakabantay nga ni Sod ko sa CR. Okay. Wa pa na human og meeting silang, sir? Wa pa. Imo ditong nanay ang nangita ni Sir? O, nung. Ako tong nanay. Ay kaya si Sir. Di na mo atubang og tao kung way appointment. Di ay. Maayo ng tao si Sir. Pero stricto na. Pero... maayos ang taong ang akong amahan. Mura siya akong amahan. Tinuod na. Mapinanggaon kayo ng amo na mo. O ikaw day, pagkadakot ni mo kaubaon. Nakahuman na ba kang eskola? Kung wa pa, ay gastuhan ka ng Sir. Bisag unsa pagkursuha. Tapos, kompleto ka. Sakyanan, paimuang kagbay. Tapos, tagaan pa yung kagkapital para negosyo. Mao ba nung? Maayo na ang mupangga. Basta panggaon sa di mo siya. Unsang matanga sa pagpangga nung?
Depende ka na sa inyong sabot. Manong, Kung uyunan lang na nimo, bang pabutan na mo siyang gusto ba? Ay, mura kang di kadaog sa luto, inday. Manong, Ay, oo, oy, saksi, di kayo ko dada, inday. bitaw nung no? Lisod sad ko imong balibaran ang tao nga mo hatag sa imong gusto, diba? O, sakto ka, inday. Buotan kayo sa serbong. Ay, dili pa daw. Sakto ka nung. Kay kinigan akong cellphone, iya maning hinatag. Daan pa ko. Unya, kotse, naana ka. Hatagan ko no ko niya nung. Ay, na. Mau lagi naging ko na kung mapilagaon lagi kayo ng among-amo. Ilabi na ka. Dili, good mo balibad. Bitaw nung. Basta panggaon na nimo, di gyud ka magbahay. Unya, di nimo balibaran siyang gusto. Hatag na sa imong pangayoon. Pero, dali lang siya makatog, no? Ha? Nagsulti magod mi kanina. Nag-snacks. O niya, nanginom og juice. Pagkataod-taod, nagduka man hinuon siya. Natog. Ngay naman tunong. Ha? Shit. Hangtod aning orasa, wa pa manawag og balik si Athena. Nagsige kog dial, dili gid ma-reach. Palagot gid ko. Kalagot ha. Si Bong wag gid giuli ang akong anak. Sharo, upa sila mahuman og dinner? Kalagot na kayo tanan. Oh. Shit, si Apple. Samok mangay na sa digtabang. Hello, Apple. Hello, Juda. Sorry, wag ko ikahatag ron nimo. Tawag lang ko niya, ha? Bye. Sabot akong sapot, leche. Iba ka na talaga, Chona. Hirap mo nang abutin. Pasig nalimot ka. Nga apo imong taytayan nga to kang buong. Hapit na maupos ang akong pasensya ni mo, Chona. Hapit ah. Bay, ano man? Sorry ta? Dali lang ko, bay. Ay, katubang imong suki sa ice cream ba ka to? Sunya? Sunya nga na to, di ba? Katong sa subdivision? Oh, napareflex, bay. Ano, nag-ila-ilaw na may. Nauli naman na ka sa broad. Mo ba? Oh, nagisgoto ni mo. Nakaisgot ako. Oh, bay. Mura lagi kang nakalitan, ha? Ano mga, mura ganahan ka, ha? Napagita ni Boy. Mo ba? Oh, wala ko kung suruy dito. Ano man? Nauli na di siya? Nauli, bay. Piyudar ba ito, no? Yang kortahan. Birahi, bay. Pasahita. Wanga gini mo. Wanga gini mo, babuto mo. Ngita to ni mo, eh. Ako itong kiingnan nga, nag-ermitan nyo na ka. Usay nag-ermitan niyo. Oh, pataas ka sa mong buhok. Cruise like ko ni mo, mura kang Jesus Christ. Bay, butong. Abiday. Uy, pasuruyon ko na kaniya, eh. Kaya doon na siya ihatang ni mo. Sinugatan ko, no. Gi ka sa broad. Mo ba? Sige, atuon ko lang ulit. Atuwa kay Lugol kay to. Base na ang katong ihatag ni Ma'am Sonia, may makapalimot mo ni Chula. Bay, butong. Nitawag nagbalik. Hello, Athena. Asa naman mo? Mauli na tingali meron na eh. Uli na, oy, leche. Anya, biyaan ako sa serbong. Biyae! Ayaw na eh, uy. Buotan na ba kayo siya? Nangaligo mis dagat na eh. Oh, unsa? Iyagali ko gitaluan og langoy. Unsa? O, lagi na eh. Iya kong gituluan og langoy. Kalitsi. Pauli ha. Pauli. Lagi, Nay. Mauli ra lagi ko. Nay, macho pa man si Sir Bong, no? Sa? Bisan tuod og may edad na si Sir Bong, pero
Macho gihapon. Nabuang ka sila? Bitaw, nay. Unya, bahibuon pa ginugtugkain. Paghilo ba sila, ha? Gusto ba naigat-igat na ka, ha? Paulit! Muli lagi ko, nay. Abi ni mo, nay. Lingaw ko sa pagpangaligog dagat. Ngano? Ha? Ngano? Sahay manggod. Makalit lang og sound si Sir Bong. Dugay na bang mo to nga? Unya, makuyawan ko, nay, uy. Kay kalit lang doon ay nigunit sa akong duha ka paa. Api ganin akong ukoy. Si Sir Bong, di ay. Buang tukod si Karon. Pauli na, ha? Pauli na! O, lagi, nay. Pero, dili mo sa mahimo nga biyaan ako, Sir Bong, nay, uy. Mahugugoy batasan, anak, kung ako siyang biyaan. Sige na, nay, uy. Babay na, nay. Tina, hello? Hello? Tina? Kalitsi. Bisit. Ipagan pa kong cellphone. Litsi ka, Tina. Kung inyo kong binuangan, Bong, lumpungon ta mo. Pamatyon ta mo. Mulig sa paminaw na ako. Nagaso-aso ng ilong ni Nanay Jonas kalakot. Iyang pabiyaan sa Sir Bong. Dili mahimo eh. Maikog ko. Sa kong tanaw, mulig na konsumisyon gits Nanay Jona nga kami ang nagkuyog ni Sir Bong. Niapas pagani siya. Ano ka? Mulig ka. Kuwang siya sa pagsalig ni Sir Bong. Nga naman. Oh, si Jonah. Hello, Jonah. May kinakontak na ka. Oh, gano'n mo nung ta, Jonah. Kurasaw ka mo uli. Murag madugay-dugay pa, Jonah. Unsa? Gano'n mo nung ta? Bong, kung mahimo, paunaha o uli sa Athena. Ah? Gano'n man? Kuan man gud. Kining medyo naglain ang akong lawas. Oh, mao ba? Ay problema. Maadto kag doktor. Mao man gani, nagkinahanglan ko ni Athena nga makatabang nako diri, makaatiman ako. Don't worry. Anaw na ko si Humba. Aron ipagkuha ka. Huwag dadoon ka sa ospital. Ha? Ay, di ko magpa-ospital, uy. Oh, ganun di man. Kinahanglan niya matiman kag doktor. Magpa-ospital ka. Ay ka balakas gastuhan. Ako rin mo gasto. Ipakuha ti kang Humba. Ipa-admit ka. Ay, di lang lagi sa bong. Ipahuway ko lang ni. Si Athena, siya akong gikinahanglan. Sagda lang. Tawagan ako si Amay. Aron ipatiman ka. Si Athena ang gusto na kong muatiman ako. Gamiton ko pa siya. Sa? Sa gamiton? Wa pa mahuman ang among meeting. Okay? Paabot lang. Paabot kung kano sa ami mauli. Okay? Ayaw ka bala ka sa imong anak. Di siya sa akong mga maayong kamot. Giisip ko siya nga akong anak. Bye, Jonah. Pisit. Pagbasol ko baya. Ano gipatrabaho na ko sa Athena. Maghimo na kong private secretary ni Buong. Hanggaw ko, buang ko. Pero dako man sa kong sweldo ko. Og mo'y akong giuna-una. Nga kun mahibaw si Athena sa among relasyon ni Buong, dili na siya musupak. Pero karon nga nakadaig si Athena kang Buong nga buutan. Kipati na nung kong kabalakada. Atay makani, ay bisit makani. Ma'am Jonah? Ano amay? Suguan lang ko, ma'am. Kung unsay mo isuga, naglaan maghaymo lawas. Sa?
Inanawag si Sir Bong na ako. Gimanduan ko niya nga ipatiman ko no ka. Kinaglain ko ng imong lawas. Sigua lang ko. Unsa akong buhaton, ma'am? Ang imong buhaton? Biyai ko. Gusto kong mag-inusara. Ay, may gipamati ka, ma'am? Oo, may gibati ko. Ay, usa may gibati nimo. Gusto kong mukilaw og tao. Ay, hala! Ungo ka, ma'am? Biyai ko, Peg! Biyai ko, amay! Ay, oo, ma'am. Sige, biyaanti ka. Pero, ma'am, ayaw pagkilaw og tao, ha? Papriso ka ba ya? Biyai na ko, Letse! Ay, oo, ma'am. Pwerte mag-isuga, oy. Ngano magkahato siya? Kisa mayang kontra? Ay! Hay! Basin og ibatig selos. Kaya dili naman siya ang babayis kinabuhi ni Sir Bong. Daghan manggod mo, Ma'am Chona, sa buhay ni Sir Bong. Peligro pa gani nga mahimong biktima ang imong maanyag nga anak nga si Athena ni Sir Bong. Hayag isbuan na. Buwan, hayagan mo buwan sa? Ayun na, alas 10 ng pasados gabi. Si Bayalan, nakatuwa na ba ka? Liliyaw na kami. Kailangan doon na siya ikasulti-sulti kay balaka ko nga tingalig. Ida, kaunaon na agdadootan siyang pagalingon. Taan pagyog ko, nasya. Tukong taon na pitspultahan. Bayalan? Oh, may butong. Mapaday ka na to. Huwap ataw na kahunaon na ako susini mo kung natuog na ba ka? Hawa pa bay. Niya, kalingaw lang taghangad sa buwan nga. Hayag kayo. Bitaw? Diba? Nindo ta diha ning hayag kang buwan niya muagi ka na nanggal ba nindot kita daos. Stilan. Maayo pa ang buwan bay kay. Nagpakita siyang kahayag pero kining kalibutan ako bay. Brand out. Ah. Basig nga giyang bagyo bay. Hida maun burn out bay. Hida sa nang istoryaha eh. Niya, samtang hayag ang buwan. Kalingaw sa kutanaw sa picture. Uban nila ni Chuna o Mindayatina. Mau ba? Dali sa kong cellphone bay. Di ba? Ay, kita ka? Tanawa. Tanawa ko bay. Ay, si Atina ay. Kita ka, kung giba. Gibaan ako, di ba? Bro, gisungay ni mo, no? Sungay. Gibadi ay. Oh, giba. Tooda. Gambay pa si Inday, no? Oh, gini siya. Mga 7 anyos pa ni. 7 years old. Adi ba? O si Langga Chuna. Tanawa. Oy, bitaw, no? 60 kay Chuna ba isa? Anak gila siya, no? Inaanak na daan perme? Obay. Mana permi siyang suyaan sa mga silingan diri. Mau ba bay? Oh. Permi lang ng libak kong taon sa Chuna. Nga kuragan, nga flirt ko no. O miduwa og laing team. Bisa ikaw kadungog magyukana pa, di ba? Mau yun bay. Pero bako bay, Awa dyan ka matuos, ha? buta og bungol ko bay. Ilabi nagbagiskot mo kang Chuna, awa ako anak. Kuto sa may palabay ra ba, palabay. Bay. Hindi dyan ko gusto mo to, bay. Karabang hangtod nga makakita dyan ko. Pero, tana ko niyo, malingkod sa ko, Kung moabot ang higayon, bay, nga masuta ni mo, nga tinuod. Kung saan naman lang, ha? Murag balik naman na, murag nakatubag naman ko ni Wana, bay. Katubag nga, unsa, ha? Ampun ako nga magpalipayon siya. Uban sa mga lalaki. Bayalan. Mauli mo, sir? Teryo, dili ko mauli. Kung dili ko molampos. Ako na ito gilabura bayo. Ako sige nga. Hayahay kayo kakon. Pangkaon ka ni sir. Ihatag ang tanan. Lupit pa na kadaog di mong luto. Mao ba, Teryo? Oh, mao yun na akong gisulti niya. Mayo na mo pangga.
Basta lang ni mo pagpangga. Ako, sige na nga. Basta di mo siya balibaran sa iyang gusto. Ihatag niya ni mo ang tanan. Unsay iyang tubag? Ay, tubag. Igon siya, bitaw manong, ang manok balibaran ni mo. Gabuutan yung kayo si Sirbong. Mao ba? Murag di mo baliban ni mo. Ay, kay palitan magkuno ni mo siya sa kinain. Yes, Teryo. Murag, dito na mo balibay ni mo, sir. Pero, unsa? matod niya. Higatugon man kuno ka. Unsa? Murag hinaunay ka, sir, sa atong giandam. Pues ning tumura. Kinahanglan nga mulampos ako. Okay. Matuman ang gusto ni mo, sir. Ako'y mahibaw. Wata sa labing madali. Naghinam-hinam na ako. Nga maangko na ko ang katamis ni Athena. Buhata na yun, Teryo. Lihok na. Yes, sir. Ay, sato pa. Ay, tuhog na din, sir. Unsay tuhog na, Teryo? Human sa inahan, sa anak na pod. Teryo, Magkasita na ipong kahintag, Sirbong. Maunay ginaingon. What Bong wants, Bong gets. iba ang may pera, Teryo. Tinuod yun na, sir. Kaya kantong inahan, murag nagpangita man nimo. Ang babae nga makatilaw na ako, Teryo. Magpangita sa akong address. Huwag mautong inahan ni Athena. Yes, Teryo. Ako kalabas. Usaman to, sir. Murag dunay nahog. Irig man diyan, sir. Nakakita ko. Basidog ba hindi ko lang nga ilaga, sir? Okay. Buhatan ang gisugo ko kanimo. Kinahanglan nga mulampos ako sa pag-angkon kang Athena. Lihok na, Teryo. Sir. Ipaniguro ko kanimo, Athena, nga dili na ako matuhog ni higayon na. Ikaw na. Pero ayaw kabala ka. Tungod kay di ko ikaw pasakitan. Hatagahan ko ikaw sa tanan. Ug mahimong iit sa pera nato ang imong inahan. Ikaw ang mamahimong hara diri kanako, Athena. Athena, inday. Ilaara de kaliha. Di lang gihapon ko diri manong. Sa imong pagbiya, diri ra ko. O karon nga, di balik ka, di ari gihapon ko. Si Sir Bong manong. Asa na? Buwan ito karon. Okay. Bihang taon na kahakay, gipaandam ko ni Sirbo o ginyong lami ang pagkaon. Mao ba? Sige manong. Sige, gihakaw na. Pabuta tila nga ko ang damon. Para kanimo kang Sirbong. Athena, Sir. Kumusta na? Wa pa man ang meeting? mahuman ako rong tataon, pero gusla ko, gigutom ko. Inungdan nga nagpaluto kog lamian nga pagkaon ni Teryo. Mao ba, sir? Ayaw pagpapas mo, sir, ha? Dili makayo sa health. Yes, Athena.
O samtang magpaabot sa luto ni Teryo, lingaw-lingaw na tagtanaw sa lida. Oh, sige, sir. Aron, dili ka laayon. Oh, magpasalida ta. Oh, Athena. Okay ka ra? Unsa ning salida ha, sir? Medyo for adults only. Oh, Okay ra nimo? mao makanigusto nimo, sir. Okay ra ko. Okay, good. Mitutok siyang maayo sa salida nga nagromansa na. Huwag na. Gibutsab. Hala, uy. Nakatingog si Athena. Grabe. Na-interest siya. Kini. Mau kini silbing warm up. Athena? Yes, sir. Oh. Hala, uy. Grabe. Athena. Ni kamang ang kamot ni sir sa kupa. Athena. Sir. Yang gikuptan ng akong kamot. Yang gikumot-kumot. Mauna ni. Mauna ni. Sir. Athena. Muadto na ako sa CR, sir. Ha? Muadto na ako sa CR. Kuyugan di ka. Ayaw lang, sir. Okay ka ra? Okay naman ko, sir. Sige. Pagdali, ha? Oh, sir. Akong gipos ang salida. Maayo na magkakita gid siya. Aron mo samot ang iyang gibati. Sa dihang mikamang ang akong kamot sa iyang paa. O gigunitan ang akong kamot. O gunya. Iya kining gipislit-pislit. Tuwa. Miadto sa CR. Pabuton ako. Athena, balik tayo na. Kinaglain na po ng akong hunahuna, Athena. Kung dili pa lang kumaiko ka, nindot kayong labayon ang screen sa TV. Maniyakis yun ha. Murap yung uhipan ang iyang kamot. Manikamang sa kong paa, prikapa. First time na akong nakakitag salita ng ex. Ma'am Chona? Ay, ma'am! Pilar ang graduan ni Gisugo? Ipisi ko. Ay, yes, ma'am. Ay, Lighter. kadiyot, ma'am. Ay, di ara, ma'am, Di ara po ng baso, ma'am. Ame. Yarok balag diretso. Hepes pa. Ay, ma'am. Ambing baso, ma'am, be. Ma'am, di ana, Ambe. May problema ka, ma'am? Nabalak ako.
Nabalaka ko sa kong anak. Kang Athena? O amay. Kang Athena, kay hanggang ito no pa mabalik. Kuyog ni Bong. Bitaw, ma'am, no? Amay, dugay na ka sa mga kamot ni Bong. Ay, taod-taod na pod, ma'am. Unsay abilidad ni Bong sa mga babae? Ay, hala, no? Si Sir, ma'am. Ay, kung babae na ganihisgutan, ay dili gyud bintahaan si Sir. Oy, magiluyon kaayo na. Dili daw. Dali, kaayo ng hikugbaon ng babae si Sir Bong. Amay, Ay, palihog lang, ma'am, ha? Ayaw na pagsulti kang Sir nga. Mitugan ko ni mo, ane. ayaw ka balaka. Daghang kaayo nang gipa-eskwela si Sir Bong nga mga batanong babae, ma'am. Oy, Unsa? daghang nalipay ni Sir. Oy, nga nakahuman og nurse. Nay nakahuman og abogada. Unya, nay nakahuman og doktora. Ay, imong anak si Athena ay pwede nagastuhan ni Sir Bong. Amay, Sir, sorry. Nalangan ko sa CR. Okay ra. Why problema? Nahulog lagi ang salida, sir. Akong ipilay pagbalik, ha? Ako rang ipus. Huwag ka pa man, God. Ay, sir. Ay, di na pagkaon. Andam ng tanan, Tereo. Ay, yes, sir. Andam na. Ay, dali na. Ay, kamong duha si Athena. Okay, Athena. Tara. Mga na ta. Sir. Tana? Dali na. Ano sa may giluto ni mo, ha, Tereo? Ay, labi kayo, sir. Manok Bisaya. Ako gitibuok. Wow. Lami kayo na. Ay, lami kayo sabaw, sir. Kay, gikuan magisaglan man na kong saging o tangad. Ay, sir. O na lang mo, sir. Nabian ako kong bag. Mau ba? Magdali na ko, sir, ha? Okay, sige. Tuwa na si Athena. Nagkuha siyang bag. Asa na magibutang? Sa juice o sa soft drinks? Sa dragon fruit juice o sa soft drinks. Ang duha yun? Yes, ang duha yun. Para wasip yan, sir. O ikaw, ay, di lang sa kamo inom. Ha? Para ba wasip yan yun? Di lang kamo inom. Sa soft drinks o sa fruit juice. Katubang dragon fruit. Matiga si Athena. Ay, ipasangil lang kung di mo ganita sa imo sugar. Good idea. Ay, anak lang. Para ba si Piacer? Kisagihang, duha ka baso ang akong gibutangan. Nasipyat man ka. Ang baso nga imong gibutangan mo may imong napunit. Hinungday nga ikaw na hinoy na katong. Natinga akong ang maong baso mo may akong napunit. Pero ning pagihaway si Piat, kay bisag asa siya, kundi siya sa Diyos ay na sa soft drinks. Pili lang asa. Okay. Good. Ay, dali na inday. Hindi na. Hapit na mutungang gabi, heavy man kayo tong kaon. Linat ang manok, Bisaya. Ay, lami man ni inday. Unsaon nagigusla man ang akong tiyan Athena. Gigutom ko. Hinungdan nga nagpaluto ko. Basin og, dili ta mahilisan, ani ba? Okay ra yun, Athena. Gawa sa manok Bisaya nga tinibuok. Adobo nga pinalagtumpod. Uy, hala. Lami kayo ta. Okay na. Mag-start na ta.
Mag-aampo na ta. Okay. Lord, panalangin ni kining pagkaon nga among pag-asawaan karon. Uban kang Inday Athena, nga akong giilang anak. Imansyan pakit ko. Hinaot paunta, Lord, nga imo kaming panalanginan. Ilikay sa kadaot, ilikay sa mga katalagban, labaw sa tanan, Lord. Hinaot paunta nga si Inday Athena, nga akong giilang anak, mo ilaw sab kanako nga ikaduhan niyang amahan. Kabuutan. Kining tanan, Lord, akong gipangalia pinaagi sa imong anak. In Jesus' name. Amen. Amen. Okay, mga una ta. Oh, sir. Oops, steady ka lang. Ako'y mukuha sa imong rice. Okay. Kabuutan ni sir. Sakto na ang rice, sir. Okay. Kadiyot, di ay gamay nga bowl para sa sabaw sa manok Bisaya. Kadiyot, ha? Okay. Kaikog ba namo ni mo, oy, Tatay Bong? Athena, nagtatay ka na ko. Gitawag ko ni mo tatay. Nakadungog ko sa mong pag-ampo, sir. Nga niila ka na ko nga imong anak. Nakadungog sab ko. Unya, nakadungog pagid ko nga mo ilausab ka nimo nga ikaduhang amahan. Nakadungog sab ko ni Ana. Hinungdan nga nituhop sa kong galamhan ng imong pag-ampo. Ug ako lang gisuklian ng imong kaayo. Gisuklian na ako imong kaayo diri nako, Tatay Bong. Athena. Sir Bong, mura bag dito, imuluha, sir. Natandog lang ko. Tay. Natandog ko nga doon ay mitawag ka na akong tatay. Kay sukad, wapay ditawag ka na akong tatay. Tatay Bong. Ma'am, ay dili na kumuinom. Murag nahubog na ako. Dili. Ubalan ko ni mo sa pag-inom. Ay hala, ma'am. Oh. Ay, ubali, pare. Nga, gusto ka muhunong kasi mong trabaho? Ay dili, ma'am. Palma, hadayon sa mag-inom. Gusto ako mainom. Samtang magpaabot ko ni Athena. Epes. Sige. Padayon ta sa pag-inom. Lami kini mo pagkatimpla, Manong. Ay, expert ko nga bulutog manok Bisaya, Inday. Mao ba? Di agi laksi na kung usa ka pa Athena. Imon eh. Thank you, Tatay Bong. Ay, pastilan. Ay, nana si mong plato. Kadiyot, ako laksi ng pikas paa sa manok Bisaya. Og, akong ibutang ni si mohang plato, Tatay Bong. Salamat, anak. Salamat, Inday Athena. Pagkanindot din yung tanaw nga nagsangpitay tatay o anak. Bay, hapit na alas 12, oh. Matawag lang ko. Ano niya, ikaw? Sige pa tayo na ba, diri lang muna ako. Ano niya, ano sa buntag ka dire? Basin og... Pahuway na. Importante, makapahuway ka. Salamat ba, Butong. Sa imong concern ako. Tunay dyo kang amigo na. Natural. Muro tag sumpay tinain. Unsa man siya. Bay, Butong. Ray ka blaka, bay. Sa di madugay. May bawaan na to. Kung asa na to ikita si Chuna o si Inday Athena. Salamat ka, bay. Pero usaw man na to. Nga ako nagikunta si Sindoy Bayot. Mau ba? Si Sindoy maghimo na kong ice and earth. Kung asa si Chuna o si Inday Athena taon. Salamat kayo kung mauna, bay, Butong. Gamit gihapon na to Sindoy Belan sa? Pasalamat ko kung pinagi ka niya.
May bawa na to og asa sila si Chuna ug Inday Athena. Okay, bay. May problema. Pasali ko na nimo. Hapit na sila magkaon. Giganahan sila sa kong giluto. Og, labong giganahan sa Serbong. Tungod ka excited na kayo siya. Nga, yama kung siya Tina. Nag-ready na ko. Pag-video sa iyang buhay itong kangatina. Kamaorin ni si Serbong. Maayo kay Buda o pakilig. Giuban pa sa iyang pag-ampo nga iyang gilang anak si Atina. O si Atina sa nada sa atik. Ditawag po siya Tatay Bung. Siguro na. Bugha ka na karoon, hindi Atina. Nakumanaw kaon. Mainom na kada siya karoon sa juice o baka sa soup drinks. Busugan ako, eh. Ingon masab ako, busog kayo ko, Atina. Di ang imong juice, Tatay Bong, oh. Sorry anak. Di sa kumuinom karon og juice, ha? Di sa kumuinom anak, kay taas akong sugar. Mao ba? Ni ahinaon pagpili og asay imo ini, dragon fruit juice ba or kining soft drink? Kuantay. Kining... Sige na, dawata anak. Salamat, Tay. Ugsod ka ang uban pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Francis Iliaga Isparis. Idol ko yung Tatay. Kuyag day ko no, og subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat kung yung pagkanunayong pag-pag